Sa mga nga nisulod ko siyang kwarto, ug kabugnaw ba. Murag wala manay patay-patay iyahang aircon. Pag human ato, niingon ako niya, nga sir, salamat kayo. Mulakaw na ko. Pero nitubag na siya nga, ayaw sa, stay for dinner. Wala ko katingog dayon og naglantaw ra ko niya, og ningon siya, nga derita manihapon ma'am. Medyo sarcastic pa ang tono siyang tingon. Ningon pud ko, nga dili na sir. Ulaw man. Pero nitubag siya, nga bayad na sa pagpaayo nako si mohang sakyanan. Kaaha ka po ning tawhana nga naningil man dayon. Pero times na. Murag chance na ata ni nga mohangyo ko niya og another kwarta. Bitaw. Mohangyo ko niya nga dili magsaba sa kuwang papa. Ning pahiyom na lang ko nga murag iring ug nangutana kung unsay sudan. Nitubag na si Sir Ford nga nagluto daw siya og bulalo. Sumoto nga didto gyud ko manihapon. So while gahukad na siya, ako kay galingkod na siyang lamesa nga good for tulan jud. Mo nang magbangga jud among ulo kung magtinangami. Bitaw. O sa dihang pagbutang niya sa lamesa, hasta nga disappoint jud kayo ko. Ako siyang giingnan nga dili mani bulalo, sir. Nitubag siya, bulalo man na, pero pork. Ako siyang giingnan, ha? Wala manggoy bulalo nga pork, sir. Nitubag siya, nga picky eater kay kao, dili kagakaw og pork. Nitubag ko nga, dili man sir. Kakaon ko og pork, ug dili ko tamilian og kanon. Kaso dili jud ni bulalo. Nitubag siya, okay, fine, dili na ni bulalo. Nakita jud na ako nga na-disappoint siya. Maingon na lang ko, nga lami man gihapon ni sir. Mangaon na ta. Hali na sir. Muhungit unta ko kaso nanguros pa man na siya. Og nag-ampo pa og bless us, O Lord. Aha ka jud kay nakahungit na biya ko. Unya, init pa jud. Tabangi ako ang dila. Napagtong na. Alangan man sab, og ako ang iluwa. Aha ka dyan. Sa motong after na mo nga nag-dinner, ako na sana naghugas og plato. Pero sa mo ang balay, wala jud ko gipahugas. Pero feeling na ko ba kay minyo nami. Siya'y luto, ako'y hugas. Ka-jury cut ba na ako eh. Taod-taod ana kay nangutana pa si sir kung ganahan ba kog beer. Nitubag pud ko nga okay lang. Nitubag siya, okay lang means no or yes. Nitubag pud ko nga yes sir, yes. Diningon siya, maldita. Interesting. Sa moto nga isa ka beer namo, nahulog sa duha, tulo, ug nahulog sa yellow tail nga wine. Paita, dali araban nako na ikoy. Or, basin ka pahubog-hubog kira ko bitaw. Sa moto nga ako siyang gipangutana kung anong nagsigira siya tutok sa kuha. Itubag po si Sir Ford na, familiar daw kuno kayo kong nawong. O ginatry daw niya remember kung asa ko niya una nga nakitan o na-encounter. Naahak na dyan ni karon. Pero ako siyang giingnan nga common kayo kong nawong. Og sa dihang nag-open pa yun na siya isa ka wine.
og iyahan na sad kong gitagayan. Nibalibad pa ko niya kay lagi hubog na ko. Nitubag siya nga okay ra. Safe ka dere. Nikatawa jud ko og niingon nga safe ka ha. Basin og mabugnuan ko si mohang uyab. Iyaha pa nang giinom iyahang shot. Niingon nga I don't have one. Nitubag pud ko kay you have to. Dahil nikatawa ko. Pero niingon na siya nga wala jud ma'am. I am waiting for the right one. Nitubag pud ko sas right one pa. Pero puryagaba ning mga pulis oy. Mga babaero salig kay mga pulis. Nitubag siya. So, cheater ang imuhang papa ug imuhang kuya. Nitubag pud ko nga exempted sila eh. Kay mga butan man na sila. Ug under the saya man na sila. Nitubag siya nga si dili tanang pulis kay babaero. Nitubag ko nga dili lagi. Pero most of MIU mga babaero, mga hilason. Mura ra ba og kwartahan? Dako ra ba og loan? Pero nitubag siya nga, well ako, wala ko'y loan. Ning katawa jud ko sa tubag niya ay, walay loan, unya single pa jud. Baby, hubuin ako please. Bitaw joke right? Sumoto nangutana ko niya kung unsay name niya. Iyaharap po nga giingon sa kuha ang iyahang full name. Ningon pa na siya nga, how about ikaw? Dili ko motoo nga wala kay uyab. With that look. Nikatawa ra kog niingon nga, bitaw sir, single pa ko. Nangutana pa siya guway. Nitubag pud ko nga I was waiting for the right man nga itreat kog tarong. Nitubag pud siya nga good. Dan ako siyang ingnan nga sir, nakoy hangyo ba? Nitubag si Sir Ford na anything ma'am. Tubag ko niya, kanang sir, ayaw lang ko isumbong ni daddy. Parte sa nahitabo gabi sir. Nitubag siya. So gusto nimo nga mamaka ko sa kuang senior. Nitubag ko nga dili man sir. Dili man na siya mangutana pod. Nitubag siya. So pag ampo lang jud ma'am, nga dili siya mangutana kay dili jud ko mamaka. Nitubag ko nga, wasar? Nangutana pod siya kung unsay wasar. Og nakatawa jud ko kusog kayo. Ug ako siyang giingnan, nga tigulang na jud ay ka sir. Og dili naman kakasabot og mila. Nangutana pod siya unsay may lang. Ako siyang giingnan, nga millennial language. Sa moto nga niingon pa siya nga busy daw siya siyang trabaho. Mao nang wala siya oras sa mga ing-ana nga mga words. Nakakatawa jud kog samot kay nakyutan kong Sir Bogs oy. Sir Ford di ay. Haka jud. Love na siguro na ako ni si Sir. Bitaw. Sa moto nga ko siyang giingnan nga mag-CR sa ako. Pero pag tindog jud na ako, kaya ang akong earth, nituyok man dyan na, maong natumba na hinoon ko. Weak lagi kayo ko karon. Gitabangan pa ko niya og patindog, dayon iya kong gialalayan paadto sa CR. Og na-shock jud kayo ko. Kay niuban man na siya sa sulod.
Sumotong ako siyang giingnan nga didto ra siya sa gawas maghulat. Nitubag siya, kung matumba na sad ka, og mapakong na imong ulo dire, ako pahinoong sala. Sumotong ako siyang giingnan nga talikod na lang sir. Nitubag pod siya, okay ra ma'am, nakita naman nako na pod. Nitubag ko nga, ha? Ang unsa may imong nakita? Pero nitubag siya, wala. Sige na ma'am. Pero iyahang kamot, kay gagunit sa kuang isa ka kamot. Ako pa siyang giingnan, nga taysa sir. Dili ko kalihok. Og sa dihang nilingi mangyud na siya sa ko. Nitubag siya, nga wala. Sige na ma'am. Dayon ni talikod na siya. Pero iyahang kamot kay gagunit sa kuang isa kamot. Ako siyang giingnan, nga taysa sir. Dili ko kalihok. Pero nilingi mangyud na siya sa kuha. Ako agid siyang giingnan nga, hoy sir, illegal seeing man ka. Og nakita yun na ako nga ni-smile siya. Kalami pa sa smile ay. Sa moto nga nitindog ko after ningihi. Og syempre, iyang CR kay good for one lang. Sa motong dikit kayo mi. Halos muhalok na ko siyang likod. Kay gamay gud siya. Unya kay ning atubang man na siya. Maong dool kaayo ang amo ang mga nawong. Iyahang mga ginhawa kay medyo gilok na kaayo. Pagtanaw jud niya nako, nihangad ko diretso. Kay taas baya siya. Dayon ning dongo sad siya. Tawagan ako og jury cat. Pero na-curious yun ko kung unsa nang magpalami. Kaysa 27 ako katuig, taman raman ko sa momon. Gipaning kamutan jud nako nga maabot iyahang lips. Ug sa dihang naabot sa kong lips iyahang lips. Kay hastang humuka man. Ngano man tawon ko. Ako jud ang unang ni-kiss niya. Kabalo ko nga natingala siya. Kay mura man og ning kiss ra ko sa poste. Iya pang gipalayo kong ulog niingon. Nga take it easy ma'am. Hinay-hinay lang. Ug sa dihang nauwawan jud kaayo ko. Mong ako siyang gitukulo jud ay. Sayang wala maumot. Ning gawas jud kog dali-dali sa CR. Ahak man day ni siya. Kataas sa gapila na ako. Bitaw feelingon ra ko. Unya, iyaharang ipalayo ako ang ulo. Og paggawas po niya sa CR, akong baba kay wala na jud nako na orient. Ug ako gi siyang giingnan nga bayot. Niingon gid na siya nga dili daw siya bayot. Og kay nauwaw naman jud ko ato nga time. Gusto na jud ko mosibat. Motong padulong nako sa gawas. Unya si Sir Ford kay sige na siya ingon nga wait Pia. Unya pinasingka pa jud. Motong ako siyang giingnan nga hoy Mr. Patola. Og nahunong siya. Unya ako nag-loading nako kung ano siya. Ug sa dihang pagkahinumdom nako kayata na siya. Og niingon na siya. So I was right. Ikaw tong babae nga among dapat ihaton.
Unya ako, perti yun na akong deny ba. Unya kay maayo maning pulisa, kay maayo man mo bitik-bitik og istorya. Niingon siya, nga ikaw jud to ba? Nitubag pud ko, unsay ako? Nitubag siya, nga ikaw tong hinungdan nga nung dugay may naka-out. Nitubag pud ko, naunsa ka oy? Ingon siya, kabalo ka piya. Alas 5 na mi sa buntag ni undang og pangita nimo that time. Ang out na mo kay alas 2 paunta, pero kay daghan man ang ning tawag that time sa station. Mao nang ni uban ko og responde. Nitubag pud ko, nga unsa oy? Unsa na imong ginaingon? Pinasingka pa na. Mao nang miingon siya nga, lower your voice, Pia. Nitubag pud ko niya, undangin ako anang pataka nimo og istorya dira. Nitubag pud siya nga, wala man ko nagpataka. Tama. Di ba taga diadto man ka? Og kahilakon naman hinuon ko. Tangaha jud kay nako eh. Ngano man intawon ko. Sakpa noon. Sa mo to nga ni adto na yun ko sa portahan og nangutana pa na si Sir Ford kung asa ko. Ako siyang giingnan nga mouli na jud ko, sir. Pero ning ismile man na siya galit. Ug kana bitawng creepy kaayo iyang smile. Ug ningon siya nga sayo pa kaayo para muli ka. Tubag pud ko niya, nga naman, pation ko nimo. Pero ni katawa man hinona siya, nga mura gid siya gigitik sa 7 ka satanas. Ako siyang giingnan, hala, unsay kataw-anan oy, para makagbayot. Pag ingon jud na ako og bayot, kay ni hilom na siya galit. Ug ningon, unsa? Ug ako siyang giingnan nga bayot. Tubag siya nga say it again, Pia. Aron makita nimo kinsa imuhang ginatawag nga bayot. Sa kung nahuna, agoy nang hagit ang kanahan. Ako anto siyang tawgog balik og bayot. Pero iyaha man kong gikisan. Mo nang wala jud ko nahuman og istorya siya. Unya abit siguro niya ug motalaw ko. Mao to nga ang hagit-hagit na ko niya. Naabot yun may siyahang humok kaayo nga kama. Again, gentle kaayo siya. Iyaha pa ng gihubo yang sando. Dayon ni balik sa iyahang gihimo sa kuha. Sa moto, nga ginay-hinay na niya naguhubo ang ako ang gisuot. Gikan sa ibabaw, padulong sa ubos. O grabe nakaayo siya makakiss sa kuha. Pagkalamia sa kuang na-feel. Nga murag naabot nako sa heaven. First time na ako ni. Maong nahadlok jud ko. Sa moto ako siyang giingnan. Nga sir, pagsuot sa protection. Dahil ni hunong siyag nangutana kung ano. Ako siyang giingnan nga basin maburos ko. Nitubag siya nga okay ra na. Pakaslan man dayon tika. Tubag pud ko niya nga sir. Kanang kuan ba? First time na ako ni.
Nauwaw ko. Nahadlo ko. Nitubag pod siya. Ngay gabalaka. Kay gentle ra ko. Hinayon ra na ako. Sa matong after ato, nagsugod na gyud mi. Grabe pa na akong hikap sa iyahang apps. Ug after ato, nahitabo na jud. Grabe pa na akong hikap sa iyahang apps. At first pa jud, kay mura og makapanipa ko sa kasakit. Abi ko mag-heaven na. Nga mura man kog nasa laag lagi sa hell. Pero sa mong pagpadayon, it's slowly turning to something good. Nga dili na nako ma-explain into words. To make the story short, ang pearl of the kay ako adyong nahatag niya. After jud ato kay naluya ko. Hambot lang. Pero di ba kay dapat sa bana raman nato unta ni hatag? Hambot lang jud. Nauwaw ko kay nakita na ni Sir ako ang mga alog. Ang bitaw. Kung pwede palang di maghubo. Kaya taligid. Pero mga alas 3 sa kadlawon, ning sibat jud ko eh. Ngit-ngit man pod iyahang kwarto. Ning naog ko, then adun ako sa parking lot. Og ni uli na dayon ko. Pag uli na ako sa balay, nakatulog jud ko dayon. Kay gikapoy kay ko, og nakainom sa. Sumoto nga nabuak jud. Before ta magpadayon, ladies and boys, ato sa nang ipang shoutout ang mga kanunay nga naminaw, og especially sa mga nag-comments og sa nag-sponsor sa tong video karon. Hi to you. Shout out nimo para daw daily uploads ta, di ba? Magpa-Gcash siya. Salamat kay ma'am. Ha? Hi kang Carmela Salibio. Have a nice day, bye gamay. Og sa tanan nga listeners, apil pod kang ART ka-refreshing ba nga story oy maka-happy man sa heart og makakili. Thank you sender og kayong bye gamay. Hi kang Marian Tumbok. Thanks sa sender og kang bye G for another story na makawala sa kalaay. God bless and more power. Hi pod kang Evelyn Butlig ug kang Jefferson Soraniog. Hi. Salamat sa mohang sa inyuhang pagpaminaw. Rayalyn Gonzalez, part 2 na dayon by gamay. Hi. Nineth Gutuman. Hi. Hi pod kang Anna Beer. Roch Ramos, salamat sa new upload. Lester Ortiz. Hi. Bakit niyoko mo ko? Hi sa iyo. Salamat sa mong pagpaminaw. Liza Lubed. Hi. Lubed. Victor James Alvarez. Hi. Argeline Angayan. Salamat. Rachel Tabanyag. Hi. Melanie Tim. Kanais ba oy? Update dayon ha. Dali makabitin kayo ba eh. Hoping ugma na dayon. Naayitay kuan karon daily nga uploads per me, di ba? Kay naay mo sponsor. So, kung gusto mo ma-sponsor, tanawa lang palihog dara sa may description box below ha. Ako'y mga messenger, email, ug Gcash dara nga pwede ko ninyo nga i-message ha. Istorya tag magic. Irish take ing hi. Kinsay na link sa confession ani, search nyo palihog sa kuan sa Usinian Freedom Board ha. Lady May si at hi, just me na nadyod akong gipaabot. Ay kang Aimee Atad o kang Maymay or Maymay hi. Yahiko Toshiyama. Kaingon ko Sanderford. Katrina Manasan hi. Gemma Laxinto hi. Mary Grace Basilad. Angela
Pangan na dapon, hi. Salamat kayo. Katuning patola, di ba bayas? Ganitong patola. Ako ang gisdan og title kay nasuko no sa YouTube. Wala ako pa siyang gipunan og mga I think mga 10 or 15 minutes, di ba? No. Rachel Moratalia, hi bye. Salamat sa new upload. Hi kang Aimee Atad. Hi Daisy Kihoy sad. Hi. Sa mga to. Tara mga kanunay nga naminaw, musuporta ni suporta, nag-comment. Daghang salamat kayo niyan tanan. Ug manasad pon ha. Ang launa gihapon sa hapon diri sa Pinas. Maminaw tag mga stories and confessions. Syempre kauban gihapon ang inyong baygaman. Kaya salamat ug amping kanunay. Mohas.